Cebu City Hall insister nga dili mamahimong papuy-an og mga tao ang karaan nga Barangay Hall building sa Barangay Camagayan. Samtang no comment gyapon ang kapitan sa nasong isyu. Anang report. Giklaro ni Cebu City Mayor Mike Rama nga dili pwede nga himuong temporary shelter o evacuation center ang karaan nga Barangay Hall building sa Barangay Camagayan. Kinibisan pa man ug wa paabanga ang mga occupants sa maong edipisyo. Una nang nadangat sa mayor ang taho nga gipaabangan sa kapitan ang Old Barangay Hall building. Apan hugot kini gipanghimagkak mismo sa mga taong nagpuyo sa edipisyo kinsa nitug-an nga libre silang gipapuyo og sila na ang nag-amot-amot sa pagbayad sa konsumo sa kuryente o sa tubig. Dili ni pwede himong temporary shelter, evacuation. No. No more. Cannot be. Let the barangay look for the place, not the city. Na mga property custodians, doon na yun na sila yung mga tulubago. No? Labi na sa mga government properties. Di no already, kahibaw na sila kung sa'y angay buhaton. Labi na sa mga propriedad, labi na official nga mga edifisyo sa gobyerno. Kung naan na siya ipamuin sa ito, pag ipabayaan na siya. Samtang ginagdang isumiter sa Cebu City Police Office ngadto sa mayor ang findings sa ilang pakisusi. Si Kapitan isugot, so ang kondisyon ni Kapitan na kanang pwede sila mapuyo dito, pero sila ang mag-maintain sa sanitation and cleanliness sa building. Pero as to the issue on monetary consideration, kana nga report ay dili gina siya tinuod. Gidugang sa mayor nga kinahanglang mangita na uglaing kapuy-an ang mga tao nga nag-okupar sa building. Nasayran nga gituha Cebu City Government kay moong ground zero ang dapit human matukod na ang bag-ong Barangay Hall nga kasamtangan gigamit sa mga opisyal sa Barangay Camagayan. That's already been long being informed to them. That's why we put up already the new barangay facing Akusalem. That should be ground zero. Samtang dihang itawgan sa matig balita si Kapitan Avila, alang siyang habig, mao kini ang iyang tubag. Comment lang ko anak sa mo na pang-interview nga to ma'am. Di na ko mo tubay na yung mga storya. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.